Hakot na kog tubig guys, kay naagas na ang tubig, mga laon na medya gyud naagas guys, nara guys. Oh. Hinay kayo ang tubig guys. Nabala jud ko paabot sa muagas ang tubig. Alas 2 pag yun naagas ang tubig. Tubig guys ha. Ay painit na tubig guys. Mas maayos ko. May sukat sa tubig. Ang tubig importante din. Ito na lupit ko ng tubig. Mataglihok ng tubig. CR na tubig. At ito ang tubig. Ito tubig asa sa ninyo. Diba nakabulan na nag-usod din sa tubig. Mali pa yung tayo may muagas o hinay. Mahalag hinay. Basta pwede mo lang kita. Pwede po pirme. Nagluto sud ang tinda, naglisod og luto sa hugas, ulit ka sa bawl. Sa buhay o sa luto. Hindi na nasa ka magluto. Basta pa ni maulian ang tubig. Ako na nang inapod sa tangke guys, kay ano kapasakan ako guys. Ay, bugat kay guys. Maulan ko ani ang gabi guys. Ilan na nito balde ito na ako. Hindi nang pagka kita ni ako nalawas. Maulan na dito ng tubig. Sus na ka, saan na. Talagang ito tubig. Nayas anggas. Sulod ba guys? Okay, sulod. Ginoo. Iting mo ata. Ang pasunta. Buhay sa po guys kay sulod ang balde. Guys oh, kay sud. Kay sud. Manang-arang na lang, nakusog-kusog na lang. Pero pahaway sa ko, kapitin na, di na ako makaya. Kapoy na kayo. Ay no.
Oh, Lord, kabangi.